Sa pag-abot sa Ginoo, ulan ang tanan nga nagandoy. Sa pag-abot sa Ginoo, daghang Ginoo kay siya awitig pagdahigang atong Diyos, kay siya mahigugmaon. Angay ngayon ang pagdahig kaniya, ang Ginoo nagabago pagtukod sa Jerusalem. Iyang ipundok ang nagkatipulaan sa Israel. Unahan ang tanan nga nagandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo iyang gipulong ang ilang mga samad, siyang nagayap sa kabitunan. Iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Sa pag-abot sa Ginoo, dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Ang iyang tinadman walay kinutuban, ang Ginoo nagapabangon sa paubsan. Ang mga dautan iyang gisalig